ulan de. Kalagan. Paita. Ulan. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang years later. Hello, madlang people. Na mga tulo ka question sa ako, no? Una mga pangutana is ngano daw kung nagbuhat daw ko og vlogs, unsay rason o ngano, unsay purpose nako, okay? Wow. Ikaduha nga pangutana is ganahan pa ba daw ko magbuhat og kanang mga kanta, no? Mga kanta na mga freestyle. Ganun wa na daw ko nagabuhat og kanta. Ikatulong nga pangutana is kisa day idol daw na ako na vlogger o ngan, okay? Wow. Pwede katong katulo lang, okay? Pinakatulo ang ako na actually wala man jud ko'y pinaka-idol jud nga mga vloggers, no. Kuan, na-expire lang pug ko sa ila. Siguro sila tanan mga kuya gid sila tanan nga mga vloggers, no. Yes. Karon naging part na pug ko sa ingani mga butangan no, mga vlogs. Basta ako wala ko'y inspirasyon ng mga siguro rapper na adyo ko inspirasyon. Ginasulti man ako sa social media sa una si Andrew ilang gid akong idol as rapper. Ikaduha nga pangutana is actually kuan kaning pag-vlog na ako, no. Kaning pag-vlog na ako is dungag lang nako sa katong kuan. Kaning akong pag-vlog is inspire man ko sa mga tao. Kita na ko sila ba nga uy nagka-vlog de. Interest ako la ko'y nabagot lang ko diri sa balay si katulog si Facebook. So ang ako ginabuhat nga mag-vlog ko. Diba? Samtang go ga adto example di sa ato mi sa Chocolate Hills, so diri sa Bohol. So mag-vlog ko para na ako'y di man sa inon nga ipanghambog nun. At least na ako'y memory ba okay, naka-adton na ko diya. At least na proud ko sa akong sarili nga naka-adton ako ng lugar, di ba? Sa una, naka-adto ka ko ng lugar, pero wala nandam kapalaran yun ang nag-ana nga naka-adto ko, okay? Ikaduha nga pangutana is magbuhat pa ba daw ko og mga kuan nga ng mga kanta. Actually, buhat man pero mas dagan man kog ideya gud aning magbuhat ko og vlog kaysa magbuhat ko kanta. Kanang magbuhat man kog kanta di lang kay basta ang uban tanon last ko pinataka. Actually dili man basta lang pinataka lang akong kanta, no. Di balag wingos law, balag wala na rhyme. Wala mo diha. Inyo na sarili na inyong opinion. Ang ako, no, tanaw nyo, ingon na to, sige, wala na rhyme, pero di lang kay basta yung nana ko magbuhat ko kanta. Ang akong ginapunto man gud, gwapo siya og tono, magunsa man ang grabe ka rhyme,
anay kayo pero pangit kay siya og tono. Mao man gud na siya na kinahanglan kung magbuhat man gud kag kanang kanta. Kailangan gwapo gud na siya og tono, di na kay basta rhyme lang na siyang basihan diha, no. Pareha lang gud na sa kanang kuan gud, pareha lang gud na sa kanang kanang pagkaon. Kung for example, pamahaw nimo is litson antod panihapon, ay na di ka magsawa. Kinahanglan pamahaw, litson, ikaduwa, paniudto, gulay, para dili po ka magsumol, ha? Di ka magsawa sa imong mga panglasa. Ana ko na siya magbuhat big kag kanta, kailan lalahi din na siya tono. Kung wala ka na kontento sa imong unang nga tono sa imong gibuhat kanta, mas palupito ninyo. Ana gyud na siya. So sa tawag ani dapat ko idungag, no, sa mo lagi ako as kunan ako na basta ako wala jud ko idol ng mga vloggers, siguro rapper na agad. Okay, so napa ko idungag kay actually ang vlog yun, ang magbuhat yung vlog, no? Sa tinuod lang gasto gyud na siya magbuhat og vlog, gasto kaya nga, no, lain po kay mag-vlog, no, nga example taga Davao ka, ay nagdiya lang ka perminti mag-vlog, di ba? O kung bisag Davao ka, asawa mo yun, kinahanglan kung mag-vlog ka, for example, imong vlog na po din mo, kaon ka sa food court, example, Jollibee or McDo, makakaom de kag wala kay kwarta. Ako praktikalay lang, no, kailangan na jud kay anak money. So di lang kay basta vlog dia tapos Every time I come, I gotta say that, I gotta go with it, I gotta get it, I gotta blow that, I gotta show that they doing because it doesn't matter. no, mo gani na sa editing, kinahanglan di lang kay basta edit, kinahanglan kabalo ka mo butang og effects. Kapoy jud siya magkuha og vlog yun, no, kapoy pod. So mao lang sa siguro ni ang akong maistorya sa karon. So basig amo sa panan kung namoy mga pangutana, comment lang mo diri sa kaning this video, okay? Please comment this video para napon mo yung mga info na ako Hello, madungag madam people. Welcome to my YouTube channel. My name is DJ March Barrios. Okay? Please subscribe my YouTube channel, like and share. Pati sa Instagram, pati Twitter. Like my page, DJ March Barrios on Facebook page.